One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Drug-free maintenance hagit karon sa mga lokalidad nga gideklarang drug-free community. Ana pa sa level sa pag-obserbar ang Philippine Drug Enforcement Agency kung naduna ba ang mga lokalidad partikular sa Northern Mindanao nga makasunod sa nakabot nga kalampusan sa Davao City sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Mao kini ang pamahayag ni PDEA Regional Director Wilkins Villanueva human gideklarar sa PDEA ang lungsod sa Aloran nga drug-free municipality niadtong September 20. Matud pa sa direktor nga dili kaayo lisod ang pag-aksyon sa lokal nga kagamhanan nga mamahimong drug-free ang usa ka barangay o ang usa ka munisipalidad apan lisod ang pagmintinar niini. Gihatagan pa og tips ni Villanueva ang kagamhanang lokal sa Aloran nga kinahanglang bantayan sa LGU ang mga individual nga mugawas og sulod sa lungsod labi na ang mga estudyante nga dili tagadiha. Ganito, actually virtually drug free na ang Aloran eh. As far as I'm concerned, Aloran is drug free. Kaya lang yung formal declaration ng drug free ikuan pa nato. The next thing for Aloran is yung sustainability program. Example, drug free workplace. Naaman mo yung eskwelahan dire mayor, di ba? Mga estudyante nato nga gikan sa gawas, we are sure that people of Aloran are already drug free. But are we sure that those coming from other municipalities studying in Aloran are drug free? So dili pa ta sure. One TV Patrol. Sa laing bahin, Dr. Rini Catan, usak ka espesyalista sa bukog, nibisita sa Aduna Polymedic and Diagnostic Center. Ano ang detalye ni Clary May Navarro? Usak ka orthopedic surgeon o kani provincial health officer sa probinsya sa Cebu nga si Dr. Rini Catan ang nahimong bisita ni Dr. Ami Tagalugin Adona, dili palamandugay sa Dakbayan sa Uzamis. Gidabit ni Dr. Ami si Dr. Catan aron pakisayran ang iyang kasinatian, isip ka ni public official sa dakong syudad o iladong espesyalista sa bukog sa nasangpit niya probinsya. Isip usab ka bagong institusyon sa Dakbayan sa Uzamis nga muhatag o health services sa syudad. Gusto ni Dr. Ami nga masayran usab ang kalabot sa gipatumang Universal Healthcare Program nga nasinati karon sa katawan sa Metro Cebu. Isip advocate sa health program o sa implementasyon sa universal healthcare. Gusto ni Dr. Catan nga masayod ng daan ng mga Uzamis nun kung maabot na dinhi ang pagpatuman sa universal healthcare program. Matod pa niya sa pagkakaroon ang kasamtangang programa palang una sa PhilHealth ang mapahimudsan, particular din sa Uzamis. O Misamis Occidental gumikan kay pinili pa lang ang mga probinsya nga ibibuan sa pondo sa katarungan nga limitado pa ang pondo. Nasayran nga Republic Act 12223 nga gitawag og Universal Healthcare Act giaprobahan ni atong Pebrero niining tuiga ug nagkinahanglan og 335 bilyon pesos aron ang tibuok nasod nga makapahimulos niini. Unsa gidaining universal healthcare kay dire ang nahibaw-an sa mga tawo nga wa na gitay bayranan sa ospital, zero balance na kita kay naa na ang universal healthcare nga gipirma sa presidente. But then the question is, nganong do na pa may excess sa ilahang balayranan? Dok, palihog ko nung clarify ining niya para masabot o masabtan sa itong kaigsunan. Okay. Pagsugod sa universal healthcare, dako yung kay challenge. Kay una, as per tanaw sa budget, no, sa itong mga policy makers na to, nagkinala tayo 355 billion pesos billion to make sure na ang universal healthcare mura na siya smoothly. Okay. But karon naman tayo shortfall of 255 raman. Slashan pa itong budget by 10%. So, essentially, we're ready with the law, pero kuwangan pa tagamay sa budget. Now, unsa maginis ang universal healthcare? Well, tinood ka, kita tanan, mahug malibre na tungod kay
usa ka paagya na automatic tanang tao Pilipino mahimo na membro sa PhilHealth, whether ga hatag ka og contribution, contribution or wala. Or wala. Okay. So that means kung ikaw magkasakit, suod ka og ward accommodations, angay gyud wa kay bayran. Wa kay bayran. Oh, makasulti ka nang ako ning katungod as a Filipino. Kay mao nag assure sa to ang constitution nga health is a human right. Mm-hmm. So gihatagan sad ang mandato ang ato ang estado, ang Republic of the Philippine government nga to make sure nga i-promote na siya og make sure nga ang kanang i-protect ang right to health. Alang sa One TV Patrol, Clarmaine Navarro reporting. One TV Patrol. Sa laing bahin, LGU Clarin mag-grand opening sa Clarin Town Center sa Oktubre 8. Osaka makaisasayanong adlaw sa katawhan sa lungsod sa Clarin. Ang Oktubre 8, gumikan kay Nianang Adlawa, ipagayon ang grand opening sa Clarin Town Center nga muhatag og dugang dungog sa mga lungsuranon. Nasayran nga ni Anang Adlawa gidahuman nga adunay pinasidunggang opisyal sa kagamhanan nga musaksi sa grand opening. Bukas usab ni bisan kinsa alang ni antong mga kaigsoonan nga gusto musaksi sa grand opening. Matud pa ni Mayor David Navarro nga aton sa grand opening adunay pagkaon gikan pamahaw paniudto og panihapon og aduna pay pakapin nga snacks. Kanung duman nga ni antong Oktubre sa miaging tuig gipagayon ang inaugurasyon sa Town Center dungan sa pagbukas sa Consular Office sa Department of Foreign Affairs. One TV Patrol. Sa atong health news, ang mga maayong benepisyo o resgo sa pagkaon o tsokolate. Ani ang health news ni Clarimay Navarro. Ang health news hatod kaninyo ni Usami City Councilor Attorney Marcelian Tapayan, Chairman sa Committee on Finance and Appropriation, Committee on Police, Fire Services and Peace and Order, Disaster and Crisis. Sa atong health news. Ang maayong benepisyo o risgo sa pagkaon og tsokolate. Ang tsokolate na ila na produkto tungod sa katamis og daghang mga tawo ang hilabing ganahan ini. Apan aduna bay di maayong dalang epekto ang tsokolate sa panlawas. Ang tsokolate na langkit sa mga kondisyon sama sa diabetes, coronary heart disease og hypertension. Gituon usab na taas kini sa level sa antioxidant. Sa usa ka pagtuon, ang tsokolate makapaubos sa cholesterol levels og makapahilayo sa pagkalimtanon. Aduna usab kini kaloriya. Kung ikaw nagmintinara sa timbang o di ka magpaubos sa timbang, ang pagkaon sa tsokolate angay lamang sa kasarangan. Adunay benepisyo ang tsokolate. Ang tsokolate aduna usab di maayong dala katungod sa kataasig na tawag na fats o asukal. Nalangkit na niini ang acne, obese, high blood pressure, coronary artery disease o diabetes. Bisan pa man, sigon pa sa review kabayan sa tsokolate, ang Netherlands Journal of Medicine, ang tsokolate dili lamang makahatag sa di maayong benepisyo. Ang taas sa kokwa mas daghan og benepisyo. Ang dark chocolate adunay ubos lamang na sukal apan importante ang paglantaw sa level niini. Ang pagkaon sa tsokolate adunay benepisyo sama sa makapaubos sa cholesterol levels, makapahilayo sa pagkalimot, makapareduce sa risgo sa cardiovascular problems. Alang sa dugang kaalam, ang tsokolate bars walay kokwa. Ang benepisyo o risgo sa mga sagol sa maong tsokolate sama sa asukal o fats ang lamang ilakip. Una, ang cholesterol. Sa usa ka pagtuon sa Journal of Nutrition, nagaingon na ang paghurot sa tsokolate makatabang sa reduced low density, lipoprotein, cholesterol levels, na ilausab na bad cholesterol. Ikaduha mao ang cognitive function. Ang scientifico sa Harvard Medical School, nagaingon na ang pag-inom sa duha ka baso na init na tsokolate tabang sa pangutok o makapaubos sa pagkalimtanon, hilabi na sa mga may edad na.
Nahibaluan usab na makatabang kini pinaagi sa pag-improbar sa pagdagayday sa dugo na parte sa utok na hilabing kinahanglanon. Sigun pa ni Farzani Aceron, nagaingon ang ubang parte sa utok na kinahanglan og enerhiya para makumpleto ang mga buluhaton ni ini. Nagkinahanglan usab kini sa labi kadako nga pagdagayday sa dugo. Ang maong relasyon gitawag og neurovascular coupling nga adunay importanteng papel sa sakit sama sa Alzheimer's. Sa usa ka laboratory na eksperimento na gipatik kaniadtong tuig 2014, gipailan ang duga sa kokwa gitawag og lavado mahimong makapaubos ug makapahilayo sa kadaot sa ugat na makita sa pasyente nga adunay Alzheimer's disease. Sa uban pang pagtuon na gipatik tuig 2016 sa journal Appetite, nagaingon ang pagkaon sa tsokolate bisag usa ka semana baka improbar sa panumduman. Ikatulo mao ang heart disease. Base sa ilang obserbasyon, makapaubos kini sa risgo sa cardiometabolic disorders. Ikaapat mao ang stroke. Ang Canadian na siyentipiko sa usa ka pagtuon na langkit sa 44,489 ka mga individual, nakita na ang mga tao nagakaon sa tsokolate nga adunay 22% nga makapalayo sa stroke. Sa pagsusi nagaingon na pagkaon sa isa ka gatos na gramo sa tsokolate kada adlaw may kalamigitan na makapaubos sa resgo sa sakit sa kasing-kasing og stroke. Ikalima mao ang fetal growth and development. Ang pagkaon sa 30 ka gramo sa tsokolate kada adlaw adto sa pagburos adunay moderasyon niini mo ay makatabang kanato. Alang sa 1TV Health News, Clara May Navarro reporting. Ang health news hatod kaninyo ni Usami City Councilor Attorney Marcelian Tapayan, Chairman sa Committee on Finance and Appropriation, Committee on Police, Fire Services and Peace and Order, Disaster and Crisis. 1TV Patrol. Sa police report, Lieutenant Colonel Juvie Espinido i-reassign na sa Bacolod City sa Negros Occidental. Ano ang police report ni Janet Homi. Ang police report hatod kaninyo ni Board Member Nemesio Imi Lahilahay, Board Member, 2nd District, Misamis Occidental, Chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan. 1TV, 1TV, Police, Police, Report, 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 Police, Report. Masulubon gayo nga nanamilit ni adtong October 3 si Lieutenant Colonel Juvie Espinido alang sa iyang bag-ong assignment sa Bacolod City, Negros Occidental. Bisan pa man sa nahitabong reconciliation tali sa LGU Samis officials, nagtuo siya nga normal na ang dagan. Apan sa pagkakabii, gitawagan siya sa duha ka senador nga si Senador Bongo og Senador Bato de la Rosa nga i-reassign siya sa Bacolod City, Negros Occidental. Atul sa gipahigayon nga despedida press conference nga gipasayon sa Chamber of Commerce sa Dakbayan sa Usamis dito sa usa ka function hall sa Aguada, Usamis City. Emosyonal ang hepe sa press conference
gumikan kay bisan sa mga negatibong isyu nga gibato kaniya, ilalom sa iyang pag-alaga sa syudad, sulod sa tulo ka tuig, giisip na niya nga residente og pamilya ang mga taga-Usamis. Gawa sa hingpit nga pagpatunay sa kahimtang sa kapsay o kalinaw sa Usamis, dili pa siya unta gusto nga mabalhin sa laing lugar. Gumikan kay gusto pa usab niya nga mabantayan ang dagan sa kaso sa mga paruhinog. Gusto pa usab sa hepe nga magpabilin sa Usamis human sa iyang birthday celebration karong Oktubre 19, apan wala siya mahimo kung epektibo gilayon ang iyang reassignment sa Bacolod City. Karon mananghid na sad nga mo Bacolod. No. So, magpractice na ko og hilonggo. No. Daghan na ko og kagid. Actually, dili good lalimpod. No, sa akong ikawan, sa una, nahitabo nga, mas sayo na ko ang pag-approach, pagpaila nga ako ang inyong hipi. Mas lisod ang pagpanamiya. No, gumikan sa koneksyon ba? Gumikan sa sitwasyon nga ako yung nakita nga grabe ninyo kamatinabangon, no, mga grupo sa mga negosyante, not only sa businessman, individual, no, private nga mga tao nga bisan nga ni 50 pesos lang iadto kay ihatag ang iyang 50 pesos o sagatos kay para i-contribute nga ang pulis na ay makaon sa iyang ka sa iyang yun nga pagkuan ba pag simpatiya. Dagang gyud kayong salamat sa paghatag ninyo og kahigayonan. Nga ako lang pud unta, I have 5 years in my service pa nga nabilin. Di po takasabot kung magkita-kita tag unsa, ano sa or asa, as long ongoing pa nagtrabaho pa ta pirmi. But then again, wa koy lain nga mahatag ninyo og pagpasalamat og dako. Kay kung ipo na lang sa kasakit pa sa kasing-kasing baka nang listen good pila na kaadlaw kung gibati ba nasugod ko na kahibalo right after sa among priscon sa mga LGO mao nang akong gihimo pod nga nagpasalamat ko tagsa-tagsa na lang pati sa grupo sa LGO sa ilang suporta good nga way puas. Alang sa police report, Johnny Tumi reporting. Ang police report hatod kaninyo ni board member ni Misyo Imi Lahilahay, board member Sikan District Misamis Occidental, chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan. 1 TV Patrol.